matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pitsa 9 nimbuan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, drug affected nga mga barangay sa Iligan gipasabot sa buhatan aron madeklarang drug cleared. Buslot sa tubo sa bahayan Luinab ayohon karong adlaw, konsumante gi abisuhan nga magpundo og tubig. Idaran nga tulo na katuig nga nagsakit giatiman sa Oplan bisita. Balita sa kauluhan, daotang dagan sa panahon hinungdan sa hingpit nga pagkalunod sa tulo ka mga barko sa Bataan. Highest audit evaluation nakabot sa Bureau of Customs sa duha ka sunod-sunod nga tuig. Presidente Bongbong Marcos gikaingon nga namugna na ang pinakadakong political bloc sa nasod. Samtang walay hulga sa tsunami sa Pilipinas, human ang 7.1 magnitude nga linog sa Japan. Philippine Embassy nanawagan nga dili dayunon ang mga non-essential travel paingon sa Israel. Balita sa kinabuhing Kristohanon, pagpangluto sa mga Kristohanon sa Nigeria, nagpadayon, usa ka police station giatake sa mga terorista. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, gipasabot sa Philippine Drug Enforcement Agency sa mga opisyales sa barangay o kapulisan sa ilang papel sa pag-andam o pagsumiter sa mga dokumento sa barangay drug clearing. Kini aron maminusan ang kahigayunan nga ma-defer ang pag-apply sa drug clearing. Dugang pa sa pagpasabot sa PDEA nga gikinahanglan nga isumiti ang Barangay Anti-Drug Abuse Council Reactivation o Revitalization Resolution, Barangay Annual Investment Plan nga mag-highlight sa gigahin alang sa anti-drug initiatives, monitoring mechanism, PDEA, PNP certified BADAC watch list, application letter, individual profile og surrenderes og uban pang mga dokumento. Sumala pa ni Intelligence Officer 1 Jovine Rojas sa PDEA Iligan ug Lanao del Norte nga sa higayon nga magpa-drug cleared ang barangay, gikinahanglan gayod nga sila ang makaatin niini aron ma-enhance ang ilang knowledge about sa guidelines o sa mga gikinahanglan nga attachment alang sa pag-apply og drug clearing. Dugang usab ni Roel Rubio, head sa City Anti-Drug Abuse Council, nahimong problema sa drug clearing ang pagsumiter sa mga gikinahanglang dokumento. Sumala po usab ni Buruon, Barangay Captain Marianita Paradila, na dugang ang ilahang kahibalo sa paghimo sa folder nga isumiter sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program sa pag-apply aron mamahimong drug cleared nga barangay. Sa 44 ka barangay sa Iligan City adunay 15 ra ka barangay nga drug cleared og duha ang drug free o drug unaffected barangay nga mao ang Kalilangan og Barangay Panuruganan. Ang Barangay Drug Clearing Program paagis kagamhanan sa pag-validate nga wala
wa na persons who use drugs, posers, drug den maintainers, coddlers, protectors, financiers, cultivators, manufacturers sa mga barangay. Tuig 2023 kon tuig 2003 ang DILG adunay memorandum circular to 2003 kon 2003-211 sa clearing of drug-affected barangay og niadtong 2021. Adunay temporaryong pagkawagtang sa supply sa tubig sa Bahayan Luinab karong adlaw Agosto 9 gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Kini tungod sa paghimuon nga pag-ayo sa leakage sa 10 inches sa PVC sa main line nga tubo nga nasa Bahayan Luinab. Ang mga apektadong area mao ang mga mosunod Bahayan Phase 1 hangtod sa 8 og ang Purok 1, Purok 2, Purok 2A, Purok 3, Purok 3A og Purok 4 sa Barangay Luinab. Giabisuhan ang mga konsumante sa maong dapit nga magpundo og tubig. Makagawas-gawas na sa iyaang panimalay si Tomas Makabugto sa 63 anyos lumulupyo sa Barangay Palaon in Dakbayan Siligan human nga nahatagan og wheelchair pinagi sa offline bisita. Usa si Makabugto sa 5 ka pinakanaglisod nga pamilya nga gibisita sa offline bisita. Aduna kini balatian nga arthritis, panakit sa kaluwasan og hypertension. Sumala pa siyang asawa nga si Angelina nga kini ang unang higayon nga adunay mibisita sa ilang panimalay aron maghatag og serbisyo sama sa libreng check-up og tambal. Ang offline bisita mao ang programa ni Mayor Freddy Siao kaabag ang opisina ni Konsehal Tatay Huertas nga naghatag og assistive device o nag-assist aron nga marehistro sa persons with disability. Gi-assist usab ang USCA sa pagparehistro sa senior citizens nga pasyente diin sila usab ang muhatod sa social pension sa nasangpit nga benepisaryo nga dili na makahimo sa paglakaw. O karon sa balita sa kauluhan nagpagawas na og inisyal nga statement ang Marine Casualty Investigation Team and Fact-Finding Committee nga giumol sa Philippine Coast Guard aron imbestigahan ang nalunod nga tulo ka mga barko sa kadagatang sakop sa Bataan nga mao ang Terra Nova, Jason Bradley o Mirulawan. Base sa gipigawas nga resulta sa investigasyon, nakalati nini ang daotang dagan sa panahon ang pinakaunang hinungdan sa pagkalunod o pagkasangad sa nasoy mga barko. Sa mga adlaw nga nasangad kini, may grabe sumala pa ang daotang dagan sa panahon. Nagsugod ang nasoy investigation team sa ilang investigasyon sa usa ka semana ang nakalabay. Kini ang gimugna sa mga opisyal sa Philippine Coast Guard o Marine Industry Authority. Gipatina usab ni Bataan Station Commander Lieutenant Commander Michael John Insina ang maong sitwasyon sa tulo ka mga barko dungan sa dili maayong panahon. Sumala pa niya ang MTKR Jason Bradley ang kasamtangang nakaangkla sa Bataan niadtong nikusukoso ang Super Typhoon nga Karina. Sa gikusgong hangin og pag-ulan hingpit kining naunlod og misangad. Alang usab sa MTKR Terra Nova gitugutan kini sa Philippine Coast Guard sa Bataan Station nga mulawig human kining mipailalom sa pre-departure inspection og walay tropical cyclone warning signal sa nasing panahon. Bisan pa man ini naabtan sa daotang dagan sa panahon og hingpit kining nalunod og adunay karga niini nga kapin 1.4 milyon ka litro sa industrial fuel. Samtang ang MV Mirulawan ang niiskapo sumala paggikan sa nabutas og mipaingon sa Bataan nga walay clearance gikan sa Philippine Coast Guard. Hangtod nga hingpit usab kining nasangad sa mabaw nga bahin sa kadagatang sakop sa Sitio Quiapo, Barangay Bianan, Maribilis. Subay sa timeline sa nalunod nga nasangad nga mga barko ang Jason Bradley niadtong Hulyo 26, naunlod ang Terra Nova niadtong Hulyo 25, samtang ang Mirulawan ang nasangad niadtong Hulyo 25.
Sobling nakadawat ang Bureau of Customs og unmodified opinion alang sa ilang financial statement sa duha ka sunod-sunod nga tuig. Sumala pa sa ahensya ang naasoyng unmodified opinion evaluation mao ang giisyu sa Commission on Audit sa ilahang 2023 nga financial report. Tungod niini gihatagan og katinawan usab sa ahensya ang pasalig niini sa transparency og financial accountability. Ang unmodified opinion nga gikan sa kuha ang pinakataas nga audit evaluation nga gihatag sa komisyon. Kini ang nagpakita nga ang financial statement ang giandam nga hapsay pinasubay sa International Public Sector Accounting Standards. Mipailalom usab sumala pa kini sa proactive nga lakang sa ahensya sa pagpakusog sa mga sistema sa panalapi nini nga nagpahapsay sa mga pangsulod nga kontrol o pagdala og kultura sa transparency o accountability. Nagpabilin usab sumala pa niyang determinado ang ahensya nga mamintinar ang susamang level sa ilaang panaad nga pagbaton og transparency o accountable financial report. Gipahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga naumol na ang pinakadakong political bloc sa nasod. Kini human sa pagpirma sa alyansa tali sa Partido Federal ng Pilipinas ug ang Nacionalista Party. Kini mao ang ikaupat nga alyansa nga gisudlan sa PFP sa uban pa nga dagkong political party sa nasod. Personal nga gitambungan ni Presidente Marcos ang signing ceremony nga gipahigayon sa Taguig City. Sumala pa kang Presidente Marcos kinahanglan ng sugdan ang pagladlad sa mga pangalan nga ipuno sa ilahang senatorial lineup. Gipunto sa Presidente nga angayan ang mga taong ibutang o para butaran sa mga tao ang dili politika lang ang gihunahuna, kundi unahon ang kaayuhan sa mga katawhang lumulupyo sa nasod nga Pilipinas. Gisulti sa Presidente nga mas mahimong kusog ang pundasyon ug ang bugtong tumong nga mahatagan og maayo og nga kinabuhi ang mga Pilipino. Dugang pa sa Presidente nga singgit sa tanan nga panagiusa o unity, wala nay luna ang dili pagkasinabtanay tungod kay dili nini makabot ang mga tinguha kung dili magkasinabot. Importante nga unahon ang kayuhan sa mga katawhang lumulupyo og kinahanglan silang serbisyuhan. Gikalipay usab sa punong ehekutibo ang formalized na alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas o Nacionalista Party. Gipatinaw sa Feebox nga walay hulga sa tsunami sa mga kabaybayonan sa Pilipinas, luyo sa 7.1 magnitude nga linog. Una nini na sinatian ang kusog nga pagtayog sa Kosyo, Japan. Nahitabo kini kagahapon sa may alas 3:42 ang takna sa kahaponon. Sa lokal dita sa ahensya, ana sa 6.9 magnitude ang ilahang na-record. Kung nasukod, medyo ubos og jutay kumpara sa initial report nga gikan sa Japan nga 7.1 magnitude. Aduna kini gilawmon nga 33 kilometros og tectonic ang gikanan sa naasoyng linog. Nanawagan ang Philippine Embassy ngadto sa mga katawhan nga dili dayunon ang paghimo nini og mga non-essential travel ngadto sa nasod sa Israel. Kini nga anunsyo tungod sa pagpadayag og panagbangi sa sulod sa mga border sa nasod sa Israel sa usa ka pamahayag nga gipagawa sa Philippine Embassy sa Tel Aviv. Giila ang mga non-essential travel sama sa pilgrimage, volunteering work, tour ug uban pa. Nagpasidaan ang embahada tungod kay dili paluwas ang nasod gikan sa posibleng racket o terroristic attack. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, padayon nga nakataho og pagpangatake ang nasod sa Nigeria gikan nga nahitabong nga pagpangatake sa mga rebelding grupo. Nataho nga adunay usa ka estado diin giatake sa mga rebelde ang police station nga nakapahinay sa seguridad sa mga katawhan. Tungod nini, nagpadayon gihapon og saka ang kaso sa mga Kristohanong gilotos, gipatay o gihulga. Ang mga Kristohanon usab sa laing estado sa Nigeria nataho nga nakasinati og pagpanglotos pinagi sa pagpatay, pagpamusil sa basakan, mga pagpanghulga sa mga leader, forced marriage, kidnapping o pagpanghilabot sa mga panginabuhian.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging habagat padayon makaapektar sa Kabisayan o Mindanao, Luzon. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila o ang ubang bahin sa Luzon, Western Visayas ang makasinati o madagumon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa hanging habagat samtang ang Mindanao o ubang bahin sa nasod nga Pilipinon makatagamtam gihapon sa madagumon nga kalangitan. Inubanan sa katag-katag nga mga pagulan. Kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na nasa 26 ug ang kainiton musangko sa 31 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:41 ug mosahop unya sa alas 6:22 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristiyanon, Pitjan. Sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.